Di muminos na po ka mga empleyado sa Cebu City Treasurer's Office ang giimbestigahan human sa pagkawala sa napo ka mga stubs sa Community Tax Certificates o sedula nga nagkantidad og 50,000 pesos. Si City Treasurer Diwa Cuevas nibutyag nga duha ka mga empleyado na ang niadto sa Waterfront Police Station. Si Cuevas miingon nga ang mga stubs na wala niadtong Enero apan nahibaw-an lang ni human napakya sa pagsumiter sa iyang unremitted community tax certificates ang usa ka liquidating officer. Pipila ka adlaw sab sa wala pa ang Holy Week, mato ni Cuevas nga nakakita sab sila og upat ka mga stub sa trash bin sa usa ka cashier nga nagkantidad og 19,000 pesos. Gitaypan pa daw kini og ayo. Napakya sab daw pag-remit ang cashier sa mga stubs sa last quarter sa niaging tuig nga mobalor sab og 19,000 pesos. Samtang laing cashier sab ang tigdawat og mga bayad sa sedula, wala sab daw misulti nga wa ka-remit ang iyang kaubang cashier. Gawas sa duha ka mga cashier, lakip sa giimbestigahan mao ang laing 5 ka mga empleyado sa CTC Division, apilang supervisor, duha ka liquidating officer ug ubang empleyado gikan sa Cash Receipts Division. Sigon ni Cuevas nga ang kinatibuk-ang 50,000 pesos girefana na sa supervisor ug sa laing head sa opisina. Wala na nagibutyag ni Cuevas ang mga pangalan sa mga empleyado tungod kay wala pa mogawas ang resulta sa investigasyon sa City Legal Office.